Palangga, good morning! So for this morning, is tagaan ta mong anis review about aning ginaflex na ko nga kaning luyang nga kuano saging or nilupak. So ato siyang tilawan kung unsa siya kalami. Ay dagko ka siya, tag 10 lang ni siya tapos grabe ka cheesy. Ya, atong tilawan. Actually, namigyo kayo siya. Nya, yun tong namaligya si ate, mas nindot daw kung naka-ref. Pero para sa kuha, is mas lami siya kung wala siya naka-ref. Kaya tungod kay iyang cheese good, dili siya mugahi. Ma-feel yun mo nga iyang cheese, iyang kalami. Kung dili siya bugnaw, wala siya sa ref. Lami ka siya aswar. Nya, isa ka buok, mabusog na ka. Kaya dagko mo kayo, Lamis lami ka siya aswar. Unang, ganahan sa kuha nilupak ay. Lami kayo. Sa unang panahon kay among nilupak. Ako kaya maglupak nung dayuhon atong dako kang lusong. Na. Batangan o ka ng lubi, ng sapal. Pero ana si ate, wala daw siya nagamit og lubi kaya wala daw mubunot. Sa pero kanin cheese, lami ka siya. Pero di po tayo palabit yan. Kanin cheese, dili pa na sa tuang lawas. Kaya iyang daugon ang sodium sa imong lawas. Meaning to say, kung sikag ka og cheese, is mubaba imong asin. Kay daugon aning kaning calcium. Kaning cheese. So, kung na po ka, another na po ka tambal para mo taas imong sodium. Mukhaon na po agbanat og mga parat. Mga ginamos. Mga bulag. Kaning baba naman siya. Lami kayo sa aswa. Palit man tao mo kay ate. Lami isa siya. Ganahan kay ko. As in yun. Lami kayo. Napaudag ko kayo. Ginoo ko tabang. Lami kayo. Lami kasultan mo dyan. Nagkaon ko dali. Lami dali. Without promise, lami kaya siya. Ano niya ate? Saka magluto daw siya. Gamera daw siya ginansya. Kaya, bahit pa daw siya asukar. Bahit pa siya cheese. Iya dong ginansya is 100 pesos. May lang gani daw kaya ang saging is ilang tanom. Unsa na lagi palit. Niya. Dili ka magmahay, makapalit ang nilupak kay dagko kayo oy nga. Cheesy kayo oy. Yan kung cheese good. O yun yung kadili man yung tuan eh. Alam niya. Paibog sa kuha. Dalagi kong gwapang, paibog sa kuha. Ambot lang kung hapon mong nilupak, kasi ako ganahan yung nilupak eh. Wala kong matukan. Ulit yung kaya. Gipeksan ako sa inyo, kung sa kalami ang akong ginapangambong na nilupak ko yun. So, wapa ka palit na mag-nilupak. Oo, di ba? Kajis lang, jisi kayo. Ayun kayo. That's all for today lang. Gampit ka nun na labis sa mat.